Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Busa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Miyerkules, petsa 13 niining bulan sa Enero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag. Sa DYAG Haperidyo Sagay, madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo. Sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo, madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. Sa panahon sa akong kalisdanan, sa panahon sa akong mga problema, abi ko guanay kadangpan, abi ko guanay kasunbaran, apan anaka nga mitabang. Sa panahon sa akong kawalado, sa panahon sa akong panginahanglan, abi ko guanay kadangpan, abi ko guanay kasunbaran, apan anaka nga mitabang. Busa daigon ko ikaw, O Diyos, ihalat ko ang kinabuhi ko. Di ko ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan, kay maayo kaman. Sa panahon sa akong kagulanan, sa panahon
sa akong kapakyasan. Abi ko kuanay kadangpan, abi ko kuanay kasulbaran. Apan anaka nga mitaba, busa daigon ko ikaw, O Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Di ko ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan. Kay mayo kaman, busa daigon ko ikaw, O Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Di ko ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan. Kay maayo kaman, kay maayo kaman, kay maayo kaman. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog, alang na usab nining ato mensahe, kung balanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 8, Versikulo 23, santo na sa Versikulo 27, giingon din eh. Misakay si Jesus sa kasakayan ug mikuyo kaniya ang iya matinunan. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga subasko ug hisabuan ang sakayan. Niadtong higayuna, natulog si Jesus. Ang matinunan miadto kaniya ug gipukaw siya. Mingon sila, ginuuluwa sa kami, nagungaw kita sa kamatayon. Si Jesus mitubag, nganong nahadlok man kamo pag-ayo, pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya og ipahunong niya ang hangin og ang mga balod og mibanos ang kalinaw. Natingal ang tanan og mingon sila, unsa ba kining tawhana? Nga bisan ang hangin og ang mga balod mipatuoman kaniya. Mao kini ang ato mensahe kun balanong pulong nining takna og kini giuluhan gipahunong ni Jesus ang subasko. Mag-ampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani na usab kami nining taknaa sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani na usab kami karon, migahin na usab og panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihin na usab ang among makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imo mga pulong arong sa kanunay kaming tanan, padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton o nga kaming tanan makabaton gayod sa hugot nga pagtuog pagsalig nga naa kanimo. O akong giampo o Dios nga ikaw magapanalangin sa makatauhan nga malipayon kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang makatauhan nga kanunay nagpaluyo sa ilang pag-ampo. Alang kanako ug alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang masibianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw uban sa ilang teknisyan. Panalangin ni ang among YouTube channel nga Prince Lark. Panalangin ni usab ang among website ug panalangin ni ang tanan naminaw karon ug ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, ilabi na ni atong mga katawhan nga nagwali sa imong pulong sa bisan diin nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa among masala sa pulong sa naunag sa buhat. Amahan, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaigsuonan, kinigiuluhan, gipahunong ni Jesus ang subasko. Ang atong Ginoong Hesukristo mga isoon gamhanan gayod, ngani siya makahimo sa pag-ayo sa bisan unsang matang sa mga sakit o mga balatian. O kung kinigihimo ni Ginoong Hesukristo kaniadto, himuon usab kini sa atong Ginoo nining atong panahon karon.
tungod kay matod pa sa Hebreo Kapitulo 13, Versikulo 8, si Jesucristo mao gihapon kagahapon, karon og sa walay katapusan. Sa atopakon kaniadto nakahimo ang Ginoo sa mga milagro, karon usab makahimo gihapon siya sa mga milagro. Ang importante lamang mao nga kita mosalig ngadto kaniya. Na ang milagro ng atong paghisgutan karon mga isoon, dili ang bahin sa pag-ayo sa bisan unsang matang sumasakit o mabalatian, kundili mao ang pagbadlong sa Ginoo sa kinaiyahan. O kay siya gamhanan man, makahimo siya sa pagbadlong bisan pa sa hangin o sa mga balod sa dagat. Nanita sa atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo Kapitulo 8, Versikulo 23, santo na sa Versikulo 27, giingon din eh. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Na dinhi mga igsoon sa Versikulo 23, gisgutan nga si Ginoo Jesucristo misakay sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Ug ang tuyo sa Ginoo nganong misakay siya sakayan kay gusto siya nga mutabok sa lanaw. Kay gusto sa Ginoo nga dili lamang ang makatauhan nga mga silingan nilang Pedro mao ang makasinati og milagro og sila lamang ang mawalihan sa pulong sa Dios, kundili gusto sa Ginoo nga ang iyang pagwali sa pulong sa Dios og paghimog mga milagro kini iyang paghimoon sa bisan diin nga dapit. Sa ato pagkabubuton sa Dios mga isoon nga bisan asan dapita duna gyoy mga pagwali nga paghimoon. Ngani nindot yun unta kayo nga bisan asan dapita duna gyoy masibianan sa radyo nga tumawalihan. Sa mapanalitan sa istasyonan sa Bohol, istasyonan sa Dumaguete, istasyonan sa Butuan, istasyonan sa Hingoog, istasyonan sa Cagayan de Oro, istasyonan sa Surigao, istasyonan sa radyo sa General Santos City. Kay ingon niini ang buluhaton sa Ginoo samtang siya dinhi pa sa kalibutan dito sa nasod sa Israel kauban sa iyang napulog duha ka matinunan. Wala ang Ginoo magpabilin sa usa lamang kadapit kundili human nga siya makawali og makahimog milagro sa usa ka dapit mobalhin usab siya ngadto sa lain dapit aron nga iya sa mapasinati ngadto sa ubang pangkatauhan ang nasinati sa makatauhan diin nangalipay kay sila nangaayo na og sila nawalihan sa pulong sa Dios. Alang kanako mga igsoon, nindot gyud unta nga bisan asa nga mga dapit magabot kayo kining akong pagwali dinhi sa radyo. Labi na kay wa tay gidapigan nga ngalan sa pundok o reliyon ang atoa pagwali ra gyud sa pulong sa Ginoo kun unsay nasulat mauro sa bangato nga paghiskutan. Sa ato pa kini akong pagwali dinhi sa radyo dili pagdani sa tao aron nga kamo moapil sa akong grupo kun dili kini atong pagwali sa radyo alang sa gingharian sa Dios aron nga tungod nini daghan ang makatauhan nga madala balik sa tiilan sa Dios. Og nining buluhatuna nagahimo usab kitag mga pag-ampo alang sa mamasakiton. Ngani duna usab kitay mga instrumento alang sa mamilagro kaayuhan sama sa lana sa olibo o sa atong healing cloth o sa atong mga blessing cloth. Ang atong tuyo nini aron nga kadto nagkinanglag milagro sila usab milagruhan sa Dios sama sa nitabo sa panahon ni Ginoo Jesucristo nga naiskutan dinhi sa balang kasulatan o Biblia. Kaysa pagpamuhat sa Ginoo mga igsoon og bisan pa ang iya mga apostoles nagahimo usab sila og mga pagpangayo sa mga masakiton. Sa ato pa kun ikaw nagwali sa pulong sa Dios gikinanglan nga muampo sab kag masakiton para nga ang mga masakiton maayo. Mao nay nakasulat dinhi sa Biblia ug angay nga kini pagabuhaton gayud sa matag tawo nga magapagamit sa Ginoo. Ug ang alagad sa Dios nga may pagtuo ug pagsalig ngadto sa Dios, unya ang tawo nga giampuan may pagtuo ug pagsalig sa Dios, moresulta kini sa milagro o katingalahan nga buhat sa Dios bisan hantod niining ato nga panahon karon. Ngani dunay ma testimony nga ato nadawat mga igsoon nga bisag sila wala makakita kanako personal, igo lang silang mitapion sa ilang kamot sa radyo apan gimilagruhan sa Dios ang ilang kinabuhi na nga ayo sila o kini nagapasabot lamang nga ang gahom sa Ginoo nagpabilin hantod karon og andam kini nga moayo ni bisan kinsa nga motuog mosalig ngadto sa Dios. Napadayon ta mga igsoon sa Versikulo 24. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga subasko ug hisabuan ang sakayan ni adtong higayuna natulog si Jesus. Dinhi mga igsoon sa Versikulo 24 gisgutan nga sa diha nga si Ginoo Jesucristo nakasakay na sa sakayan kauban sa iya matinun-an kay gusto sila mutabok sa lanaw
niatong higayuna kalit nga mi-strike ang Subasco. Nagpasabot ka na mga ison nga doon nagyoy panulay, doon nagyoy buot mo babag sa buluhaton sa Dios. Kay tiaw mo kana mga ison, linaw raunta ang panahon apan mikalit paghuros ang Subasco aron nga samukon ang ilang pag-adto tabok sa lanaw. Nining bahina mga ison makaingon ta nga doon nagyoy panulay, doon nagyoy buot mo babag sa buluhaton sa Dios. Mauna nga kanaton tanan nga makatawhan nga nangalagad sa Dios, kinanglan ampo kita kanunay para nga ambuhat sa kaaway dili makaduol kanato nganuman sangkap manta sa taming espirituhanon nga isangkap kanato pinaagi sa tong pagsalig kaniya. Muna nga muampo kita moingon nga Ginoon Dios, ubani ko kanunay ampingi ang akong kinabuhi, tabuni ko sa imong balanog hamili nga dugo, kurala ko Ginoo sa imong gahom, iiway ko sa kadautan. Nganuman mga ison kay dunagi panulay nga buot mo hasol mo balda sa ato nga mga kinabuhi. Ngani bisag unsa katarong sa tao mga isoon, ibutang ta kandidato siya sa unsa baka nga katungdanan, dayon siya maipiliun sa mga tao kay buutan lagi, matingala ka nga sa ngadto-ngadto mahimo siyang kurakot. Nganuman naamanggoy maninintal mga isoon, dunay panulay, mao ka na nga kunang usa ka politiko, gusto siya nga mahimo magmalampuson sa iyang buluhaton, kinanglan nga siya mualagad sa Ginoo, muampo para nga siya dili madaog sa buhat sa mga panulay o sa lingla sa yawa. Namatod pa din sa versikulo 24 mga isoon, nga sa diha nga si Ginoo Jesu Kristo nagsakay na sa sakayan, kauban siya matinunan kalit nga mihuros ang usa ka kusog nga Subasco ug unya hisabuan ang ilang sakayan. Ug nahitabo kadto mga isoon sa diha nga ang Ginoo natulog. Nining bahina mga isoon makaingon kita nga ang yawa maniid ra gyud. Sa pagtanaw sa yawa nga natulog ang Ginoo, dito iyang gipakusog ang Subasco. O unsa ni tabo mga igsoon, nangalisang ama tinunan sa Ginoo. Kay kinsa bagoy di malisang kun duna nay kusog nga hangin mga igsoon, unya naa mo sa lawod. Mahadlok yun tani ana labi nagdi ka ka maumulangoy. Ubis ang pagmaayo ka mulangoy, nganuman naa mangunta sa tubig. Hinumdumibya nga diha sa dagat daghang iho. Unya ka na dayang barko nga magbiyahe mga igsoon, sunod-sunuron man din na sa mga iho. Mao ka na nga ang tao kuyaw-kuyawan gyud basta kay maghangin og ayo samtang nagalawig diha sa dagat. Padayon tas bersikulo 25 matod pa, ama tinunan mi adto kaniya og ipukaw siya. Mingon sila, Ginoo luwas sa kami, nagungaw kita sa kamatayon. Dinhing bahina mga igsoon ato na sayran nga tungod sa kakusog sa hangin, tungod sa kakusog sa Subasco, nangalisang pag-ayo ama tinunan sa Ginoo, busa ilang gipukaw ang Ginoo kay ni atong panahuna nakatulog man siya. Mingon sila, Ginoo luwas sa kami, nagungaw kita sa kamatayon, hapit na ta mamatay kay kusog na kayo ang balod, kusog ang hangin. Uun sa netabo mga igsoon atong padayonon og basa ang bersikulo 26 matod pa, si Jesus mitubag, nganong nahadlok man kamo pag-ayo pagkagamay sa inyong pagsalig? Unya mibangon siya og ipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mibanos ang kalinaw. Dinhi sa bersikulo 26 gisgutan nga sa diha nga ang Ginoo nakamata na, iyang giingnan ang iyang matinun-an, ngano nangahadlok man kamo sa mga balod, ngano nahadlok man mo sa kusog nga hangin, pagkagamay ninyog pagsalig? Mao kini ang gisulti sa Ginoo mga isoon ngadto sa iyang mga tinun-an. Nagpasabot ka na nga kun dunay uno sa kinabuhi, dunay mga bagyo, dunay mga problema, kinahanglan nga di ta mabalaka ang atong buhaton, kini atong idangop ngadto sa Dios, muampo ta ngadto sa Dios. Kaya ang atong Dios mga igsoon dalang panan panahon sa kalisdanan. Matod pa sa basahon ni propeta Nahum kapitulo 1 bersikulo 7, ang Ginoo maayo, dalang panan siya panahon sa kalisdanan ug amumahon niya kadtong mudangop kaniya. Busa dili angay nga kita maguol-guol kundili mudangop ta ngadto sa Dios, musampi ta mangay tagtabang ngadto kaniya ug siya andam nga mutabang kanato. Ug sa diha mga ison nga si Ginoo Jesu Kristo mibangon gikan siyang pagkatulog, iyang gibadlong ang hangin ug iyang gibadlong ang mga balod ug mibanos dayon ang kalinaw. Diha ka makaingon nga gamhanan gyud ang Ginoo ug makahimo siya sa pagbadlong bisan pa sa kusog nga hangin ug sa dagko nga mga balod, kay siya duna may otoridad o duna may katungod sa pagbadlong bisan pa sa lihok sa kinaiyahan.
ug kun ang Ginoo mga igsoon makahimo sa pagbadlong sa mga balod ug sa kusog nga hangin, siya usab makahimo pagbadlong sa mga sakit nga naghasol sa imong kinabuhi. Ang Ginoo makahimo sa pagbadlong sa mga problema nga misamo kanimo aron nga mahimong hapsay ang dagan sa imong pagkinabuhi. Ang importante lang modangop ta ngadto sa Ginoo. Padayon ta sa bersikulo 27, natingala ang tanan ug miingon sila, unsa ba kining tawhan nga bisan ang hangin ug ang mga balod mipatuoman kaniya. Dinhi sa bersikulo 27 giskutan nga natingala ang iya matinun-an ngano nga ang hangin ug ang mga balod mipatuoman sa diha nga kini gibadlong sa Ginoo. Kini nga mong panghitabo mga igsoon ebidensya nga si Ginoo Jesucristo dili ordinaryo nga tawo, kundi siya Dios nga nagpakatawo aron nga iyang ipadayag ang iyang pagkagamhanan ug ang iyang dakong gugma alang sa kalibutan. Panahon na usab nga akong magahimo sa pag-ampo, akong gengyo ang tanan sa pagpangluhod, atong piyungo na nga tumamata. Niatong dunay balatian, ihika pang imong kamot sa radyo. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo, Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo, Ginoo. Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga amo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw gamhanan kaayo og ikaw andam gayod nga mutabang ni bisan kinsa. Labi na kon kami magpakiluoy diha kanimo og mudangup diha kanimo pinaagi sa among pag-ampo og ikaw gayod muhatag sa imong kaluoy. Ginoo pasaylo akaming tanan sa amo masala sa pulong sa unaunag sa buhat, tugasi amo makasingkasing ug himo kining limpyo sa imo atubangan. Og panalipdi kaming tanan og kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan og sulbarang amo mga problema. Og bubui kami sa imo mga panalangin, labi na sa mga katawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog manghalad og ampingi o Dios ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibuok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pamaol, panagat, negosyo, pamoy kayupan, ug uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang mamasakiton nga nag-antos sa cancer, goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kasingkasing, sakit sa kidney, sakit sa baga, insomnia, arthritis, tumor sa otok, sakit sa mata, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, batag, tigulang, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo Jesucristo akong giabog og ginginlan amadatang espiritu masakit og mabalatian. Gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoo Jesucristo. O Dios milagruhi og ayuha sila maluoy ka. Og baguha sa ingpit ang imong katawhan, tangtanga ang mabisyo. Og himo ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagig kalinaw among panimalay. Ihatag usab ang kalinaw sa among nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipelayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Ug luwas sa o Dios ang daghang pamakatawhan gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan humuka ang damang ila makasingkasing. Aron nga sa diha nga sila mawalihan, sila mutuo kanimo ug moalagad kanimo tinud-anay. Kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw gabi, labi na nining adlaw Miyerkules, ngang imo lang itong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios, dalay gon kas walay katapusan. Salamat sa pagkamayo sa ngalan ni Ginoo Jesucristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin na himong kabahin ining among buluhaton nga malipayon o kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og manghalad tabang og donasyon alang niining buluhaton. Akong gipasalamatan si Mary Rose Puentes sa Mawal, Leon B. Postigo sa Buanga del Norte. Ingon na sab ni Captain Rick ug Cynthia Batikan sa Davao City, pinagi ni Joanna Castro. Ni Roji ug Alma Villamor uban siyang pamilya sa Pakwan, La Libertad, Negros Oriental. Ni KDE sa Davao City. Ni Mario ug Flora Timod
sa Basak Bawang Malanga Sambuanga Sibugay ni Juliet D. Caindoc sa Antipolo Albuera Liti ni Henry M. Napulis sa Gabas Baybay City Liti ni Wilfredo M. Gadiana sa Mangnao Dumaguete City ni Joel Sandingay sa Kiblawan Davao del Sur ni Pritzel Labrador sa Tibo Abuyog Liti ni Roger og Beverly Arquisola og ni Malot Labandero pinaagi ni Marciana Monterola. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong Enero 17 adlaw nga Domingo, ang ato nga mang schedule anha pagimoon sa residensya ni Tatay Ricardo ug Nanay Josefina Urot alas 9 sa buntag sa Sagay Bourbon Cebu at Bang sa school dool sa crossing para Bourbon. Pagkalauna, ana sa residensya ni Rimi ug Nini de la Fuente sa Pau Proper Daan Bantayan Cebu. Pagkalas 3 sa hapon sa residensya ni Nanay Faye Luna sa Dayhagon Medellin Cebu. Enero 18 adlang Lunes anha sa residensya ni Ninita Luga. Alauna sa hapon sa Mandalihan Lupon Davao Oriental sulod sa Flowing Unan Gamay sa Bano Bikiri dool sa Aroma Beach Elementary School. O sa Enero 18 gyapon anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer alas 9 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site Kawayan Masbate dool sa terminal. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbate. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Centro Placer Masbate. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Virginia Abunda sa Bilis, Katayngan, Masbate. Enero 19 adlong Martes, anha sa residensya ni Nanay Evelia Villamor, alas 8 sa buntag sa Proc G's Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, at bang sa Motor Parts. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Proc 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship dapit sa Maytalisay. Enero 22, anak sa Poblasyon Josepina, Sambuanga del Sur, sa Purok Mandasigon at bang sa Petron Gasoline Station, alauna sa hapon. Og inyo sab nga makuha ang atong lana sa Olibo sa panimalay ni Mercy Panso sa Riverside, Don Victoriano, Misamis Occidental. Enero 23, adlong Sabado, anha sa Grandstand sa Tagbilaran City, alas 8 sa buntag. Enero 24, adlang Domingo, anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag, sa Hakusalem Street, Cebu City, luyo sa City Hall at bang sa PNB, tupad sa Notary Public, dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo, sa Rotunda, Cambihuan, Danao City at bang sa Junk Shop. Huwag alam niya itong gusto mo tabang ning buluhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-4-550. O kini akong pagwali sa radyo, madungog usab pinagi sa YouTube, isearch lang ang akong ngalan ug ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong channel nga Prince Lark. Palihog usab isubscribe ang channel sa akong mama nga Nanay Linda. O kung pananglitan adunay advertise, palihog ayaw i-skip kung mubura. Pero taas nga advertise, pwede ka na nga imong i-skip. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasingkasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasingkasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stojim Bation. Ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.